Hi guys. Ato na ko guys. Masuroy ko. Bye lap. Lap. Hey guys, mato na ko sa akong amiga karon si Pista. Masuroy ko kay nasya gipambati sa iyang lawas. Ug mga musta ko guys kaniya guys. Unya musaad ko og kahoy. Kay wala na mi kahoy diri guys. Kasi maraming ulan dito. Hi Inday Helen. Kumusta ang aking mahal? Hi, hi. Eh, labay sa ko ha, labay ko. Oh. Ha? Ah? Be. Picturean ako. Papade mo mulakaw? Hoy, asa naman mo? My best friend ko dito. Guwapa kayo. Si Inday Cherry. Hello po. Hoy, mag-birthday may ato na sa inyo. Kisa? Ewan, dyan. Ah. Mga unta ito ilan ni ko ang birthday ng lapli ka karong 8. Ay, bit. Asa ba itong kwarta? Daghan mo ko birthday. Ha? Kita bitaw ko gahapon. Cher. Kita ko. Uy, naa naman oh. Isang- Siguro dito silang naghatod. Pupunta na ko dito. Pupunta na ako. Pupunta na ko dito. Nandito. Nandiyan na yung puso oh. Ay, maraming puso dito. Oh. Maraming puso, guys. What? Tanawa, guys. May BBQ siya sa merkado. Musuroy mi dito, guys. Priha mi. Hoy, priha up. Priha. Pakaan mi dito ba? Hoy, ari sabi ko eh. Ay, so dumating na ang mga gwapo dito sa Hagilanan. Ay. Hoy, ari dito sa ko eh. Kaya balik na ko. Oh, gawin ko vlog. Guys. Padulong ako kapista. Malapit na yung bahay niya. Sus, kinuha ko ang bungon gihapon guys. Oh. Sabi ang bungon. Beng! Ayo! Kumusta ka? Soroy ko, Peng. Ha? Nag-unsa man ka diha? Nagawas ba gawas? Nag-video ko, Peng. Kay ako'y lingaw. Doon sa makabitaan eh. Hoy! Papalita tag utanon be? Papalita tag utanon. Gamo na ilagbate na daghan ka kapayas man. Uy, kapayas gahapon abi mamayan gahapon. Dito ko ka-cording, diha may ka-cording atong kapayas nako kayo. Pabutang hanjo. Dayan. Nasa Dako nga. tikuha na si Dayan ana. Oo. Isa man gi Ikaon ra? Ikaon? isang gikuan sa isang tansil ko. Balik sa ko, sorry sa ko kay sang videohan imong palibot sing. Ha? Karyo, ikaw ra day ustad ha? Nama ko si Otek nagkuan na ring isda, isang kinali. Ay, lami amo kay isda kami kay Zamoy. Bitaw ga isda mi peng hapon. Himpalit si Junjun og isda nga burot-burot ba. Ikabuhi man suros na di man ganahan mo kaon. Gamay mo kuhit-kuhit ra sidya.
Diyan mo itong gikuhaan, hagdapaan, hag itlog. Pingkaon, sa ko nga, ingas dayan ma. Utan, di pangitaan na ni nanay ma. Motong nangutan kung hapon ato pa puli na kamo palit kog pitsay or batong babi sa unsa. Wa man mo sila utanon na kanapuon ako no ilang utanon. Unsa ka diya mas kordeng. Ding kung hanyon to imong kapayas ting be. So man ya pabayar gihatak ra dako oge. Tama gud ang bunga are. Mao tong ahong gi kuan. Ahong gi Magkasuway na kana kuskusog. Ispadol wa sa pumutan. Dayon butangan mo itlog. Angay manang ana. saan? Oh, Banggoron. Ah, Banggoron nimo sa kuskusan ba? palagi. Ga imo nang butangag na ay asin gamay kumutan nimo laos man ana. Pagka laos ana imo ay parat man na kay butangag man mo asin. Tapos ba nimo pag tubig, kumuto nimo unsa butangag itlog ana, unsa imo daklakon murag galang-galang. Dala me. Oh, nakasuway ko ana. Ah, sige mo Asa mo? isa ba kay mo mag-video sa ko ari kariyo. Balik ra ko. Mao ni ang akong silingan. Balay sa akong silingan. Akong best friend yun ni siya. Si Inday Pista. Galing kay nagkaliwa. Si Mario oh. Ay, ginoo ko. Bitaw oh, mao ni. Palibot sa akong amiga nga si Inday Ping. Oh, marami siyang buwak dito. Hindi ko marunong mag-Tagalog, Peng. Nakatawa si Siri ato. Di ka kamao Tagalog lang. Anda na po imong kanang kamuti ba taga ko be? Dahon ba? Ha? Tanawa ra gud yang mga utanon, guys. Tagkang kaayong kamuti oh. Kamuti dyan nga utanon, Peng, no? Birum unod ni si Peng? Violet. Ah, lagi kay kuan man. Sus kalami sa iyang gulay oh. Ah, anemic magkuping. Siyang mga buhat. Oh. Tara akong amiga oh. Akong amiga oh. Kami siyang buwak. Kami ato ka mga buwak Peng. Tagay bitaw ko gamay Peng be. Mangayo ko gamay ha. Magkuha ko. Kaya hong hang atsalon Peng ba. Han. Abi ko Peng dagkang ko kahoy Peng kapadung ko ilalani. Saka higinapo naman sila ni kay padung ang po sa tagbilaran kay na ko na si atong Cortes kay mo pirmang DTR. Nakalabay man kog daghang kahoy atong daplen Peng. Sus gikuha ko nasayang ko kay kanang ana na dai jamo naman may kahoy. Sus gabagod ko nasayang man jud ko Peng aho bitaw gi abi kag unsa gibangan. Katurang kuha ko kuan sa saging atong sus majagjag dani atong kalsada muna nang daad lugos ko kadaog. Dai nga si madakdak ama mugto dani hang kanang bangan nga hanggang gibangan katurang kuan lagi. Katurang saging nga kuan. Ha? Mangayo ko og dahon og kamuti. Kay sustansyado to. Wala lagi naman ninda si Mario. Ha? Wala lagi naman ninda. Di din ubas Mario to. Ay, wala ka uban kay sakit isang diin. Kita na po dito si Elmar. Lami ba? Lami ba ni gisahon Ping no? Oo, lami na sa taon. Butangan tuyo.
Ay, salamat, Ping. Tuyo gamay. Salamat, Ping, kay. Wala ba ko'y plano mo, ani-ani? Ato gani kay di tanda ko nimo. Dilin ganina ko dilin. Si? Dilin nag-istorya ko me dilin ba. Ah. Ingko. Ako wa pa ko mahimpit og kaayo. Din kay. So, sa magigibati ni mo, ay? Manggod manggod. Kidney ka? Ano man, sige magkakaon og parat di ay? Ha? Sige ba di kakaon og parat? Wa na man ko kumukaon para sa taon. Pala, gidaghan man ako, Peng. Gidaghan, ha? Nay sa lupin atong kusina man. Oh, hindi raw ngayon ko. Pangadto ni sa kay nay. Ana, di kay kusinero, di ay? Pagka og kapayas, pagdad kapayas. Hoy! Hoy, mukuha, gapon ka? Akuan ba si Lupin? Nay si Lupin ka para daw tigko Hoy, bulak-bulak na kista, guys. Oh, kalami. Sorry mo baon. Hapon. Bisata ni munday na hong kamadig arang gubaa. Wala ko ba nga kalami kag bay? Mauton maganito ang bay, Peng. Thank you very much. Guys, uuwi na ko. Muuli na ko sa amin, human ako pangayo o. Aw nanguha ko og dahon og kamote, kapayas. Pedala guys, oh. Hinatag sa akong best friend nga si Pista. Thank you. Si Pista. Ulan jud diri guys, mainit lang kariyo, muulan na pod. Perting lapoka ang among agianan diri. So mao na ni ang akong puloy-anan. Sakyanan dito. So guys, dakan ko, takbo. Maraming sasakyan. So guys, abot na ko sa among balay. Oh, mauna ni ang akong balay, guys. Ah. Sige. Mata kay. Mana ka? Papa. Kamusta kay? Wa ko kasamot sa imong gimay di mo ka. O paano sa mo? So guys, bye-bye. Iabot na ko sa amo Daghang kayong salamat. See you next vlog. I love you all. God bless you. Ma,